Kasi may akong maalagad nimo. Asa naman nisod ka kay para imong i-counter na kung gisulti. So unsa man imong ebidensya para ma-counter naman akong gisulti? Gamay ra ni siya nga argumento pero mutaas ni siya. Mutaas ni siya og dili patas ang atong pagsublian og istorya basta sapaw-sapawan mo taas. Pero pasunod lang ta, puli-puli ba. Ayaw kong tawag ka ng butik, ako ang ng programa. ayaw kong tawag ka ng butik. Ang imong panahon karon, mo present kag ebidensya to counter my argument. So i-present mo ang ebidensya ayo nang masigigyaw-yaw. Ang akong kuandra god, mobalabag ko nganong December 25. Dili mi uyon nga December 25. Kaya nga naman, kung magbase ta sa Biblia, wala may nakasulat dito nga December 25 yun. Pero so, unsa may nakasulat sa Biblia nga natawo si Kristo kung dili December 25? Wala yung nakasulat. Dili na tamo dugang. Ano may mga mali na? Dili oy. Mali gyud. Dili mali nang maingon ka kay way nakasulat tawag anang mali na ng celebration? Silence na, policy of silence na, Mr. Magwayin. Di ta magpataka. Dili, mas magpataka ta og dungag-dungagan na to. Kaya dili, man ang ikaw na nagdungag-dungag, naghatag ka conclusion wala ka ebidensya. Wala pong ka ebidensya nga December 25. Pag ang Bible gani silent, pag ang Bible gani silent, kinahanglan ka magtuki. Dili kay mo declare ka nga di na tinuod. Dili. O ang Bible silent yun na siya, dili na angay dungagan kay mao man lagi pasidaan daan. Pag yung silent di na mo tukion? Pag yung silent? Di na ka magtuki kung silent? Okay, silent man sa pizza. Lagi ba? Kay silent maka ang pizza diya sa gitawag og balaan kasulatan. Di na ka magtuki kay silent? Mutuki ka pero dili ka bawal ka mudugang. Nagtuki ka. Bawal ka mudugang. Nagtuki ka. Nagtuki ba ka? Bawal ka mudugang. Lagi, nagtuki ba ka? Kay para di ka magdugang, nagtuki ka ba? Nagtuki ko, dili gyud ka sa imong gitawag og pagtuki, sa imong pagtuki, unsang bulana, unsang pizza si Kristo na tao, kay silent pa ng Biblia. Mao gani nga wala may magdugang kay wala man nakasulat. Wala mo nagtuki, ingong ka nagtuki ka. Mismo, og nagtuman ka sa Biblia. Dili. Paminaw sa. Idaanin mo sa katawa. Bantay ha. Di pa paminaw sa, bantay ha. Nagkasinabot ta ganina, dili ko mo kay silent ang Biblia, di naka magtuki. Ingon kang magtuki. Nangutana gani ko nimo, nagtuki ka ba? Ingon ka, nagtuki ka. Sa imong pagtuki, silent man ang Biblia, unsang pitsaha, unsang bulana si Kristo na himong tao. Nya wala kay nakaplagal sa pagtuki. Wala dili na mao nga pagtuki nga mudugang kay mo dugang man na dili man dugang magtuki gani no kay silent gani ang Biblia no. Di ba no? Magtuki gani kay silent gani ang Biblia, man kinahanglan ta magtuki. Dugang man na inyo sir. Dili ayaw pagsulti nga gidungag na og tawag ang nagikuhaan. Ayaw pagsulti nga gidungagan nagikuhaan as long as maghatag kag ebidensya nga kining ako ang pagsulti nga December 25 mo counter ang imong ebidensya ko ang gihatag nga prueba. Diba? Sige kag supak-supak kanya wa kay ebidensya ihatag. Karon sumala sa gitawag og Biblia kay wa may nasulat unsa magipit sa habi? So di mo mag-celebrate og tawag ini nga Christmas kay may pizza og kwan. Ikaw naka-ebidensya, basa sa Biblia. Basa sa Biblia nga ba ebidensya. Ayo lagi na ipakaon ng inyuhang hilo ba? Wala man may kasi. Kanang inyong hilo, ayaw nag-ipakaon sa amoa. Kanang inyong hilo, ayaw nag-ipakaon sa amoa ngano man kay makahilo na. Kanang moingon ka nga basa-basa sa Biblia, wa na sa Biblia. Wala na sa Biblia. Uy. Kapila to nakagipangutana ana, wa ka kahatag og sitas ana. Hantod karon assignment pero na sa Biblia nang dili. So kinsa magi nag-ingon nimo be? Lagi ba? Kinsa magi nag-ingon nimo be kapag di mabasa di tinuod be?
Sige dabi. Kasi may nag-ingon nimo nga kapag di mabasa di tinuod. Tunin ko ano kay siyempre ang Biblia unsang sita sa Biblia kapitulo bersikulo nga pag dili mabasa sa Biblia di tinuod. Ang Biblia nagsulti. Unsang sitas? Ang Biblia nagsulti. Unsang sitas? Oh. Sige daw. Ang Biblia nagsulti. Unsa laging sitas? Asa may tuwa na to? Biblia o Dili ba? Unsa laging sitas lagi? Unsang sita sa Biblia, kapitulo, bersikulo nga kapag dili mabasa sa Biblia, di tinuod. Unsa may to? Ayaw ko tubagag pangutana. Ang akong pangutana nimo unsang sitas? Wa. Tanawara, tawag anang kanang ingon ana ba? Kanang kumong-kumong kag kana bitong panabot. Pasensya na kay mga sir mga ma'am ha. Kumong-kumong kaayo og tawag ining panabot. Ngano man di ko no motuo kung tawag ining dili mabasa niya asa pud na sa Biblia na bi. Na kung di mabasa di tinuod bi. Wala na sa Biblia. Sige dabi. Naa sa Biblia. Unsang sitas? Unang Korinto 4:6 basaha. Biblia ang gisgutan diha? Oh, basaha sa. Biblia ba ang gisgutan din ha? Sa Tagalog, wag hihigit sa nasusulat. Ito, tingnan mo na. Kaya gani, di ba sa Tagalog, wag hihigit sa nasusulat. Biblia na. Naaraman Kinsa nag-ingon yung mga Biblia na? Kinsa nag-ingon nimo unsa nang kasulatan na? Ayaw ko tawag ito baga pangutana. Kinsa nag-ingon nimo nga Biblia na? Di ba? Kanang sa 1 Korinto 4:6, kinsa nag-ingon nimo nga Biblia na? Biblia, nakasulat asa man na unsa man ibuti pasabot no. Kinsa nag-ingon nimo nga Biblia na? Unsang sita sa Biblia kanang 1 Korinto 4:6, Biblia na. Irrelevant na imong pangutana, sir. Sa irrelevant na sa Tinoo. No, dili ba imo magay na wag kang ayaw pagdugang, di ba? Kay para dili ka magdugang, unsang sita sa Biblia, kapitulo, bersikulo nga ang 1 Korinto 4:6 refer na sa Biblia. Refer gyud sa Biblia, asam din na refer og dili sa Biblia. Ayaw ko pangutan ang pangutana. No. Ayaw ko pangutan ang pangutana. Unsang sita sa Biblia, kapitulo, bersikulo nga nisulti ang mga apostol nga kanang gipunting ni San Pablo sa 1 Korinto 4:6 refer na sa Biblia. Wala ko kabalo, ikaw kabalo ka. Wala ko kabalo, ikaw kabalo ka. So tugat-tugat ang kutloan ha. Tugat-tugat ang kutloan ha. Kung wala kay tawag ining suporta nga tama nga panabot sa 1 Korinto 4:6. Ikaw unsa na og dili Biblia unsa na. Alangan po. Sige, mahilom ka kaya kung i-explain nimo ha. Mahilom ka kaya kung i-explain nimo ni a. Ang 1 Korinto 4:6 wala pay Biblia diha. Ngano man kay kanang 1 Korinto 4:6 at that time paminaw sa sa. I-off sa takahaki para maminaw ka. Yeah. Kanang 1 Korinto 4:6 wala pay Biblia diha. Ngano man kay kana nga panahon dili pa kumpleto ang mga libro sa Bag-ong Testamento. Kay at that time magisulat ni San Pablo ang 1 Korinto more or less 50 to 60 AD. Nasulat ang mga ebanghelyo mga around 65 to 70 AD. Nahuman ang Book of Revelation mga around 99 to 100 AD. So buot ipasabot based at tawag inong circumstansya nga ato ang tawag inang gi-present kanang gigon nga wag ihigit sa nasusulat wa naguna-huna sa San Pablo din nga composed of Old and New Testament. Refer lang na dito sa gitawag og Old Testament, particularly sa ilahang gitawag og libro kadtong Pentateuch. Ngano man kay mao man na ang existido nga libro ana nga panahon dili man Biblia. Wa ba to gipangutana ta ka unsang sita sa Biblia gipamol ng Kristo wa kay mahatag giangkon gani nimo. Karon, ikaduha nga tawag ining punto. Ikaduha nga gitawag og punto, kanang 1 Korinto kapitulo 4 bersikulo 6 wala sa una-una ni San Pablo nga i-appeal ayang nasulat dinha. Ngano man kay purely literal lang na for the first 300 years. Nahitabo lang na authoritative na ngano man kay gidawat o ginabasa na sa mga Kristiyano for the first 300 years. Mao na after 300 pagtungtong sa pag-compile sa gitawag og Biblia, mao na nga
ilan nila nga otoridad nga naman kay gipangkutlo na sa mga fathers for the first 300 years. And ang simbahan katoliko na ang ingon nga, sige, i-include ta na o tawagon ta ng Biblia. So buti pasabot ang gikutlo nimo nga 1 Corinto 4:6 dili na makaligon sa imong argumento nga kapag di mabasa di pinuod. Wala ay di mo na makutlo kay irrelevant na nga tawag ka ng ebidensya. Irrelevant na. Okay, kasabot na ka. Ako na pod. Kasabot na ka Ako pa. na pod. Sige daw. Ako na pod. Dili ako na pod. Okay. Kay matod mo, tinuod man na nga wala pa ang Biblia. Karon, ang kanang pulong ba sa Ginoo, wala ba na karon sa Biblia na hisulot? Kung moingon Okay. ka nga dili na sa Biblia ang gitudlo ni San Pablo, karon lang. Dili man vice versa. Sige, manas ako. pwede ka naman, sige. Dili pa manas ako. Oh. Kay ang gisulti dira ni San Pablo, matuod nga wala pa ang Biblia, sakto man na kay ang Biblia sa inira man ng panahonan ninyo. Pero ang kanang mga nahitaboan ng mga panahona, mauna na nahisulat og mauna na ang na-pinpoint dira ni San Pablo nga ang kanang mga pulong sa Ginoo nga ilang nasulat dira mauna na nga sa pagkakaron maunay naa sa Biblia. Og naa sa Biblia mao to nga giingon niya nga dili wag maghihigit sana nga susulat. Karon kung moingon ka nga December 25 siya natawo. Unya wa kay ebidensya nga December 25 gyud. Bot ipasabot tradisyon ra na og ning excess ra na pinaagi sa tawo ra, pinaagi ra sa inyong tradisyon. Okay. Kaya nga naman Sige nagsulti na daan si San Pablo, nga Mm. wag magsihigit sana nga susulat. Tinuod wala pay Biblia. Pero ang kanang Yeah. iyang bot ipasabot ka, pulong na sa Ginoo. Ah, Wag maghihigit sa mga kinsa man po'y nag-ingon pod asa kinsa man po'y Mismo ang tawag langit. ining kwan, kinsa man po'y nag-ingon pod Wala sa akong kang San mahuman. Pablo nga ang Biblia pulong sa Ginoo. Pulong yun na sa Ginoo. Asam din na Kinsa nag-ingon ba? pulong sa Di Ginoo. kinsa nagtudlo ka San Pablo nga ang Biblia pulong sa Ginoo. Irrelevant question na mo, sir. No, irrelevant. Kung irrelevant, Pangpatalang na imo. Irrelevant na. Irrelevant. likay lang yun ka. Likay lang yun ka. Imong giprove nga kanang kumo kay naa na ang gitawag og word of God, ang imong una-una mo na ng Biblia. Mo nang gisulti ni San Pablo sa 1 Corinto 4:6, di ba? Imong ka irrelevant. Karon, kinsa may nagtudlo ka San Pablo nga kanang Biblia word of God? Walay Biblia dira, pero kanang kasulatan mo. Kinsa may nag-ingon nimo nga nag-refer sa Biblia? Kanang Biblia. O sa sita sa puta. Kanang Biblia, ikaw pangutanon ta ka. O sa sita. asa man No, ayaw maglikay. Hindi. Unsang sita sa Biblia kapitulo bersikulo nga nisulti ang Biblia nga ang Biblia pulong sa Dios. Anaon ko nimo kay walay mabasa. Ayaw, dili. Gikalot ka. Ana akong pangutana. Gikalot ka, kay ilubong ka. Ipa. Anaon ko nimo. Gikalot ako ang argumento kay ilubong ka. Paminaw. Anaon ko nimo. Mo kani, ilubong gid ka. Paminaw. Paminaw. Paminaw sa. Gisundan ta ka sa imong gisulti. Sa panahon ni San Pablo wala pay Biblia. Kay wala pay Biblia ana nga panahon, pero ang iyang gipunting mao na ng Biblia. Kinsa nasulti nimo ana? Ay mauna ang kanang Biblia. Asa ba? Unsang sitas, kay para wala ka nagdugang, unsang sitas. Anak ka. Sa man mura makigbata nga masiga na alas kamot. Anaon ko nimo kay og Biblia pulong Gilubong Biblia wala ka. may Kanang may imong pulong argumento Biblia. gilubong ta ka. Unsang sitas na be? Sitas. sige. Ay babaa sitas. Unsang Paminaw sitas sa ka. Biblia kapitulo ug bersikulo nga nisulti sa San Pablo nga or ang mga apostol nga ang Biblia pulong sa Dios. Paminaw. Nangutana kag unsay sitas. Nakahibalo ka nga walay mabasa ngay ngana. Imo kong ipangutana. Walay mabasa. So, Para ang itahon ma-doubt nimo ko. karon nga nagdugang ka. Wala ko Kay walay mabasa. Wala. Wala ko magdugang. Sayo sa admitahon nimo karon nga nagdugang ka. No. Oh, Ako mangutana diba? ko. Ito na magaling kapag mangutana. dili mabasa, paminaw. Kapag dili mabasa, nagdugang. Mo man imuhang tawag ang argumento ganina, di ba?
Dili. Basta dili gani mabasa nagdugang. Kay wala may mabasa nga nagsulti ang mga apostol nga ang Biblia pulong sa Dios. So nagdugang ka. Sige. Admitahon nako na ang imong challenge nako. Admitahon nako ha. Pero na ako'y gamay ra. Yo, Gamay ra napis nga. admitahon. So nagdugang ka di ay. So ikaw ang naigo sa imong kaugalingong argumento. Muli Kapag ka dili na. mabasa, di tinuod. So dili No, ka no, no, nagdugang, ikaw di ang nagdugang. Dili, no. Paumanas ako. Ayos ako sa pawe. Wala pa gani ko mahuman mo. Gigukod ta ka. No. Ayos ako sa pawe. Gigukod na ko imong argumento, no. Gigukod na ko imong argumento kay magpatuyang magug ka. Magpatuyang ka ba sa imong mali? Magpatuyang ka ba? Magpatuyang ka. Oh, angkon na gani ka nya pagkaman ako pagyanaon nimo, ikaw mo'y anak ni angkon ka na. Ang ako puli-puli tabag solte. Ayoko sa pawe para makasabot Dili ko wala ng mo gisapawan, gigukod lang ta ka. Gigukod lang ta ka. Okay, ako ha. Ako sa ha. Paumanon sa kuno mo ha, pwede. Pwede sa kuno mo paumanon. Sige daw. Tana Ano ko sa daan. kamahuman? Basi ugma pa kamahuman. Dili, dali ra ni. Dali ra. Bantay gali ra. Sige daw. Sige. Ning anak man ka nga admitahon nako nga ako'y nagdugang kay walay mabasa. Sa dili pa nako na admitahon, mangayo ra ko gamay nimong pabor. Mangutana sa ako nimo og matubag nimo ni mo admita dayon ko sa imong challenge. Mangutana sa ako. Asa man nabutang ang pulong sa Ginoo, asa nabutang, asa nakasulat. Mao na ko'y pangutana og asa siya nasulat. Ang pulong sa Ginoo, ak sumala sa balaang kasulatan kanang gingon ni San Pablo, huptin ninyo ang tradisyon nga among gitudlo kaninyo pinaagi sa pulong og sa sulat. Sumala pa sa Santa Iglesia Katolika Apostolika Romana kay siya may nagtudloan na kanang giingon nga pulong sa Ginoo nga nasulat og wala masulat kanang wala masulat refer na sa apostolic tradition. Kanang gitawag og nasulat refer na sa gituuhan namong Biblia. Kamo awat-awat naman mo. Wa mo original inyo. Wala lagi sige. Unsa nga tradisyon mga gisulti ni San Pablo? Unsa nga mga specific nga tradisyon? Tagaay kog isa. Specific number 1 kanang misa. Number 2 kanang pagsaulog nila, pag-commemorate nila sa pagkatao sa Ginoong Jesucristo December 25. Tradisyon na. Tradisyon. Karon kay tradisyon man na ang December 25. Unya dili nato makaplagan sa Biblia. Tradisyon gani no. Ayaw ba? Bago lang ginaging tradisyon. Tradisyon lagi. Tradisyon pero dili nato makaplagan. Simple yung tradisyon apostolic tradition. Unya kay wala man na sa Biblia nga. Wala man na sa Biblia nga. Ayaw lagi sa ingon lang nga wala lagi sa Biblia. Ayaw ba? Pag yung gani pulong gani sa Dios gani, kami mga Katoliko nagapunting na sa nasulat o wala masulat. Kung kanang diya sa Biblia wala na masulat, diha tan-awon sa tradisyon. Mauni punto na mo gusto magwayen. O si prueba na mo. Nga tawag ini nag-commemorate sila, naghandom sila sa pagkataong Kristo. Kabalo sila anos amahuman, anos ang magkambyo ang edad ni Kristo. Kabalo sila. Mabito, basahon niyo mong San Lucas Kapitulo 2 sa ika-12 anyos ni Kristo. San Lucas 3:23 sa ika-30 anyos ni Kristo. Kung wa sila kabalo sa birth ni Kristo, anong kabalo man sila, ano sila magkambyo ang edad? O niya, sa tradisyon, gitudlo ang ilahan ng gihandom. So, mala pa na si Theophilus, Telesporus, around 1st, 2nd century, 3rd century, si tawag ining Hippolytus of Rome. December 25 nagisaulog. O niya, saan na ni mo ron? Kay ingon man ka, gi-celebrate ninyo December 25. Asa may gitugot sa Ginoo ang pag-celebrate sa iyang natawhan o ang pag-celebrate sa iyang namatyan? Actually, ang amo celebration, gikan siyang pagkatahon, to siyang pagkamatay, pagkabanaw, mo na mo celebration. Kaya importante na para sa mua. Ay, sa lagi. Importante na sa mua. Tanang naas kinabuhi ni Kristo, importante na, di lang kayang pagkamatay. Ang sentro lang mo iyang kamatayon, pero it does not mean na di na mo handumon ang iyang pagkatao. Unsa man ang iyang pagkasulti di ay diha sa balaang kasulatan? Nag-ingon ba siya nga mag-celebrate mo sa iyang natawhan? Ay, self-serving na magud na. Kung ingon sa celebrate ninyo ako natawan, self-serving magud na. Di na pwede. Pero ingon pa San Pablo, handuman ninyo ang inyong mga pangulo kaniadto.
Si Kristo ang pinakapunong pangulo. Walang kinahanglan dumon. Giunsa niya pagkinabuhi, pagpakatao, pagkapakamatay. Ayaw lang isa ka, sige. ayaw lang tawagan ng kanba, ayaw lang isa ka punto sa imong tanawon. Tanawon nimo ang whole konteksto sa Biblia. Whole context ang atong kwanon kay siyempre ang atong tumanon matod pa ni Kristo ang kabubuton gyud sa amay. O karon kay ang kabubuton man sa Ginoo ang atong kinahanglan nga sundon. Ang kana bang iyahang natawhan December 25 kabubuton ba na niya nga maunay ipatupad og himuong tradisyon kay ang mga apostol wala man magtradisyon nga ngana. Isa binag-ingon nimo. Kamo ning buto lang mo 1863 kisa man mo nga mo correct sa simbahang Katolika nga mo ay nagkinabuhi uban sa mga apostol. Ili Isa sa din mo. Biblia ta mami. Sa Sa Biblia ta maminaw. Dili lagi may tawag ini Sa Biblia parihan ra ninyo ta nga maminaw. sulat eskriptura. Paminaw. Dili mi parihan ninyo nga sulat eskriptura. Wa mo'y katungod nga magkorek-korek sa mua kay mga sulpot mong dagko. Ang inyong pundok mibuto lang ni adtong 1863. Wa mo'y alamag gikan sa 83 paatras pa dong sa mga apostol. Wa mo'y alamag ana mo na di mo pwede mo correct na mo may tungod ana. Ang simbahang Katolika o ang iyang kasaysayan nagsulti, silent ang Biblia concerning sa ilang birthday, pero implied, implicit, kabalo ang mga apostol sa birthday ni Kristo. Ikaduha nga point, unsa man ang pitsaha ilang sa ulog na, mo na diya na musulot tradisyon. Unsa man tradisyon? It is a thing, it is a teaching handed down from one generation to another generation. Even the Bible was a product of tradition. So mauna hinungdan nga pag di kini mo basa Biblia tan-aw na mo sa tradisyon. Kung wala ni anang duha, di mi masaulog. Pero kay December 25 naaman anang duha. Naaman ang sa Biblia kabalo sila unsan anus ang magkambyong edad. Unya pagkahuman sa first century, second, third century na ay mga disipulo sa mga apostol na nagsaulog ana. Gets? Asa man unsay sitat nga nagsaulog sila ng birthday ni Kristo. At ang ingon niya, ika-12 anyos na si Kristo. Kung wa siya nag-commemorate ana sa birthday ni Kristo, ano kabalo man siya nga nibalhin ng edad ni Kristo? Common sense ba? Common sense. Ay lang si common sense. Common sense ba? Kabalo sila anus amo para pagkabalo sila anus amo balhin ang edad ni Kristo. Sige, common sense. Ginoo ko na, di na importante yung pagkatawa para sa inyo. Ginoo ko na, ang Diyos good na. Di ba? Ang amo agot subay ta sa kabubuton sa Ginoo. Sige, sundan ta ka sa imo ang giingon nga common sense ha. Common sense man guro, sundan ta ka. Pananglitan ikaw nahimo na kang 45 karong higayona. Ako ning sulte karon nga si Sir Argesino 45 na edad doon. Nagsaulog ba ko sa imong birthday o ikaw ray nagsaulog diha? Incorrect analogy. Incorrect analogy. Incorrect analogy. Ano naman, number 1. Paminaw sa. Incorrect analogy. Nga naman, dili man ko nimo Diyos. Kaya para magsaulog ka sa kong birthday. Ang sagad ka magsaulog sa birthday, kanang sakop sa pamilya. Di man ka sakop sa pamilya mo, di ka mag-celebrate sa kong birthday. Pero kaya ang atong gistoryahan, ang Diyos man, ang sakop sa iyang simbahan mo ay magsaulog sa iyang birthday. Kaya nahimo man siyang tao. Karon, kamo kay naaman mos gawas gitukod man mo kano mo nang di mo mag-celebrate sa birthday ni Kristo. Mo ni punto. Sige, sundan ta ka. Sige, kay matod nimo ang magsaulogon ang birthday sa Ginoo. Pero nganong wala silent man ang Biblia sa birthday sa Ginoo nga og sa mga panihapon nga mga sa ilang pagtipon sa mga apostoles naka-record man sa Biblia nganong ang birthday niya wala man ma-record, silent man og mao na imong gusto. Ang pizza sa ilang panihapon naka-record to? Ang pizza man ang atong gisgutan din hiba. Di pa minaw ayaw ilihis ba? Ayaw ilihis. Kanang sa pagsaulog sa Ginoong Jesucristo sa panihapon na anay adlaw, na anay bulan, na anay pizza. Silent gihapon ang Biblia ana sa bulan ug pizza. Pero kabalo niya anong sana. Nga naman kay implied ang Biblia nagtukan anus sila magsaulog sa Feast of Passover. Feast of the Unleavened Bread. Kabalo niya anus anang pizza ha. Karon. Dito sa birthday sa Ginoong Jesucristo, naas Biblia
Kabalo sila ano sa magkambyo ang edad. The fact nga kabalo sila ano sa magkambyo ang edad, kabalo sila unsang bulana, unsang pitsahan na. Unya, again ha, ang tradisyon, ang apostolic tradisyon ang nagtudlo nga kanang bulana, kanang pitsaha, December 25. Even gani ang mga Gnostic nituuan na. Ang mga Gnostic ha, mga tawag ka na mga Kristyano kaniadto nga nagpasak sa Katoliko nituo sila December 25 na tao sa Kristo. Nga naman, ang pattern nila, si San Juan na tao June 24, 25. Magulang og unom ka bulan si San Juan kang Kristo. Mo ni pagtuo sa first century ha, first second century. O implied na kay tradisyon naman tong giskutan. Kabalo sila nga June 24, 25 na tao San Juan, nya magulang unom ka bulan. Unsa man ding bulan na unsang pitsa ika unom ka bulan gikan sa June 24, 25. December 24, 25. Ana ba, ana? Muna kami mga Katoliko, mubasa ni Biblia with common sense, tama nga panabot. Sige. Sige, mao na inyong barog. Okay. Dire ta mo lagas ta dira. Kay niingon man kaganiha nga huptan ang tradisyon. Ang akong pangutanan excuse me, dili ako nagsultian na. Gikotlo ra nako kang San Pablo. Kasi San Pablo ang ingon, huptin ninyo ang mga tradisyon nga among gitudlo kaninyo pinaagi sa pulong o pinaagi sa sulat. Ang akong pangutana, unsay mga tradisyon nga naa sa Biblia nga pahuptan ni San Pablo para nato? Number 1, di ba, gitubag ta na makaganina, number 1, kanang misa. Kaya gibuhat ni Kristo, pag tipik-tipik sinapay, gibuhat po ni San Pablo. Bisag wala na siya kaabot ng Kristo physically. Ano man, ingon si Kristo, do this in remembrance of me. Tradisyon man na. Kanang tawag ka ng mga aksyon nila. Dili detalyado sa Biblia. Munang tradisyon, mga action, mga teaching, handed down. Ako naging gidefine sa imuha, dili palang dugay. Handed down from one generation to another generation. Even ang Biblia, produkto siya sa tradisyon. Kaya kung why tradisyon, why Biblia? Wabito nga nakadetermine ang simbahang Katoliko nga mauni ang kanon sa Biblia, 27 books ra ang New Testament tungod sa tradisyon. Gipangkutlo na sa mga padre simbahang Katolika. Tungod sa tradisyon, dili kay tungod kinasulat. Di ba ka makabasa sa Biblia nga ang New Testament 27 books, ang Old Testament 46 books. Di ka makabasa. Ang simbahang Katoliko na ang ingon anak nga naman tungod sa tradisyon. Ang Biblia tradisyon mo na. Dokumento na ang giprovide sa tradisyon. Next question. Maora na siya nga tradisyon. Sa to pa, ang kana nga tradisyon nagikan ra na sa simbahan sa Katoliko, di ba? Remember nga ang simbahang Katoliko gitukod ni Kristo. So mala pa ni Kristo ang namati ninyo, namati nako o namati sa nagpadala kanako, ang nagsalikuy ninyo, nagsalikuy nako, nagsalikuy sa nagpadala kanako. So the fact ang gitudlo na sa tradisyon simbahang Katoliko ang nagikan sa mga apostoles, si Kristo ang nagbuot ana. Karon sa to pa ambot nimo ipasabot, wala ninyo gisalikway si Kristo. Ay, kisan pinag-ingon na mag-isalikway na mo nga sige ni founder sa mong simbahang Katolika. Kadang inyo gitukod mo magkano? Kamo ano salikway kang Kristo? Instead of mutuo mo dawato ninyong iglesia gitukod ni Kristo, diha na hino mo nagpasakop ana gitukod og mga Amerikano. Kane, kay wala man ninyo guro gisikway. Ang pangutana kay wala man ninyo gisikway. Nganong nagbuot-buot man mo og usab sa kasuguan nga wala man ninyo sikway si Kristo. So surrender na ka dito sa December 25. O Biblia, dili na kasuguan na pagkaron. Sige, balik ta. Ay, siyempre, sumay sige. Sa atong pagpana. Balang tagalang imuhang tawag ini kasuguan. Okay, sa man pug ka mo question na mo anak, otoridad ba mo? Nga mo ingon mo na mo nga giusab na mo ang kasuguan? Remember ha, ang muhatag og pagsaway sa pag-usab sa mga balaod ug sa mga sugo, kadtong responsableng gitagaan og otoridad nga mo implementar anang sugua. Gitukod mo mga Amerikano, kinsa di mo nga mo korek-korek sa mo anak? Sa to pa, kamo ra nay otoridad. Simple kay gitukod man Kristo. Sa to pa wala may labot. Okay, gitukod mo mga Amerikano, mo na mo labot. Sa to pa ang Biblia para ra ninyo. Actually, sa mo man nagikan, dili man na inyo. Igo naman mo tawag ano nang kopya, ano, abad yung tarong kopya. Para ra ninyo.
Siyempre, kaya ka man na sa mua. Amo kami ng libro, dili man na inyo. Oh, admitado ka nga ang Biblia exclusive ra gyud sa inyo hana. Ang simbahan katolik kami nagpagawas ana. Oh, Mura isulti lang nga para Mura bag Quran ba? Mura para bag ra gyud Quran na ba? sa inyo, ha? Exclusive na for the Muslims. Paminaw. Mura bag Quran ba? Holy Quran, exclusive lang na para sa gitawag og mga Muslims. Ang Biblia, exclusive lang po na para po sa mga Katoliko kay sa Katoliko man na. Kamo kay putok sa buho man mo. Sige. Sa ato pa wala mo'y kinalis sa pangangkon sa ubang sekta nga sila ray maluwas. 'Di ba? Sakto? Okay, labot nila na nila kay ang usa ra gyud ang gito ko Kristo simbahan Katoliko ra. Paminaw. Wa ko ilabot anak nila. Wa ko ilabot kasi pangangkon ninyo diha. Usa lang ka iglesia ang gitukod ni Kristo, iglesia Katolika lang. Gawas ka ana, di ka maluwas. Ang Biblia gikan sa iglesia Katolika. So therefore, nag-awat-awat lang man mo, nagkopya-kopya lang man po mo nya, wa po ginyo tarunga og tawag ining kopya, buti pasabot, gabuot-buot ra mo sabot ang Biblia. Wa mo ilabot ana. Wa may labot. Sa to pa, explosive ra ang kaluwasan sa Katoliko. Tama? Actually, ang kaluwasan para sa tanan, pero gamay rin ni dawat. Kamora. Sa to pa, kamora ay maluwas. Ang kaluwasan para sa tanan. Pero, gamay rin ni dawat. Nga naman kay, para maluwas ka, kinahanglan magkamusunod anong simbahan na kay iyang man ng Kristo. Ana ba? Ani ba ha? Paminaw. Ang tubig makatambal sa uhaw mo ng objective. Ang tubig makatambal sa uhaw. Ano sa matambal na kong uhaw? Sige na kong tuo nga makatambal na sa kong uhaw. Dili. Kinahanglan ako ni kuhaon, abrihan akong imnon. Bot ipasabot, diha pa ko mahitabo nga matambalan akong kauhaw. Mao po ng iglesia gito ko ni Kristo. Mao po ng kaluwasan. Ang kaluwasan objectively para sa tanan. Ano sa aman ka makabato ng kaluwasan na kung imo ng dawaton? In what way? Mupasakop ka sa iglesia gitukod ni Kristo. Naaman kas gawas, ipangtukod ng Amerikano na maimpas kay Judia. Sa ato pa, marag yapong istorya ha nga ang naa sa gawas sa inyohang iglesia di gyud maluwas. Ya, usa ko nila pagluwas kung sa Kristo. Ang Kristo na aram simbahang Katoliko. Sa ato pa kamura gyud maluwas no. Sundo na mo ang kagustuhan ni Kristo. Iyang gitawa ko kabubuton so sa gitudlo sa iglesia Katolika maluwas gid mi. Paet pamaganit mi nga namin diri sulod how much more ka mga naas gawas. Ngawa gyud mi Kristo. Nalitok naman mo nga og sundon ang kabubuton sa Ginoo nan karon. Ang kabubuton ba sa Ginoo gituman ninyo? Mo ba ta nagpasakop mi simbahan Katoliko? Sumala pa na Ginoong sa Kristo ang mosulod nako maluwas. Daghan man ig subay God kay siyempre gyapon man nimo nga kamay maluwas. Sa tawag anak pagsulod ng Kristo no. Dili ka maluwas kung wala kay Kristo kasi Kristo man ang manluluwas. Di ba? Dili man si Ellen G. White ang manluluwas. Paminaw. Dili. Si Kristo man ang manluluwas, mo nang kinahanglan ko mosulod kang Kristo. Kasi migisod din Kristo sa Juan 19, ang mosulod agi kanako maluwas. Mo ni sutin niya Karon kung di ka mosulod niya, impas ka gyud. Karon. Sa usa mo pagya makasulod ka niya, sa iyang lawas ang iyang iglesia, Epeso kapitulo 5 bersikulo 23. Katong iyang gitukod, kamo kay gitukod mo kano? Kasi imo luwas ninyo katong mga Amerikano. Nagtukod ba si Kristo og simbahan? Nabuta mo anang San Mateo 18? Simbahan gyud ay na. Simbahan gyud na. Yes, iglesia, yes. Literal na siya nga simbahan? Yes. Maayo. Ay para namo dili na simbahan be. Diba? Unsa man na asi mong una anang words ng simbahan be? Unsa man na asi mong una anang words simbahan? Ang kanang para namo god, ang kanang Mateo 16:18 dili na siya literal nga simbahan. Dili na day. Kaya niingon ang Ginoo, di ba nakabasa ka ana, niingon ang Ginoo nga ang Ginoo dili siya mosulod. 18 ba? Paminaw. Kanang sa 18 ba? Unsa din na?
kung dili na tawag inang simbahan. Ingon kanya tukuron ko akong simbahan. Unsa may pagsabot naman ng simbahan nga naa diha? Ang kanang inyohang pagsabot ana God, literal man nga simbahan God. Pero dili na siya literal nga Figurative simbahan. di na. Sa iba sa figurative di na. Unsa klase figure of speech na kanang imong nga simbahan diha? Kung di literal. Dili gyud na literal kay mga pundok man na, tao Ano, man na. unsang klaseng figure of speech na kanang Saint Matthew chapter 16 verse 18 kanang word nga iglesia diha? Kung di na literal. Dili gyud na literal kay tao man na dra. Unsa gani nga tawag Mga kanang tao figure man of na. speech gani? Siya. Wa kasabot sa kong gipamulong. Iyang ng tao. Wala man ko ingon nga balay simbahanan. Unsa naman ang taong ka oy? Di ba? Ningon ka literal simbahan na imo na pong bawion. Mao na sipyat Oh, ninyo. sipyat Mao na na sipyat ninyo. Paminaw. Bawion na pud nimo. Ningon ka literal simbahan. Diloy. Na bawion na pud nimo. Literal, Grabe yes. ka kasi Roy. Literal. Mo ba to gipangutan Ayaw, ta sir, kung na, ang imong bawi man understanding ka. ana? Paminaw. Mo ba to gipangutan ta Tingnan ko kung na sa ka. imong understanding ana? Unsa Oh. imong understanding ana kanang word nga simbahan diha? Unsa imong understanding ana? Sige daw. What is church? Sige be. Define what is church. Kung nakasabot kasi mong gipangsulti. Sige daw. What is church? Unsa etymology niya? Sige daw. Kung nakasabot ka sa kong tubag. Kabalo man siguro kasabot sa kong tubag. Sige. What is church? Then ihatag sa ko yung etymology. Kanang mga tao nga ang kanang mga tao ang mga tao nga nagtuman sa kabubuton sa Ginoo mao na iyahang buot ipasabot diha. Sa amo ha. Asa man imong ebidensya? Oh. Asa imong ebidensya? Kasabot. Wa kasabot. Wala kasabot siya. Wa di kasabot sa kong tubag di ay. Ay nalang. Mo na lisod. Magbuot-buot og tawag anang labay og argumento nya wa kasabot. Sus Ginoo ko in taon oy. Ginoo ko in taon. Ay nalang Ginoo ko. Ato sa tungkal nagtawag nagloading siya. So mga sir, mga ma'am, tanawa ra gud. Simpleng argumento lang eh. Wa siya kasabot sa kung word sa term nga church. Kanang church din ha, Saint Matthew chapter 16 verse 18, literal na. Pero kanang church na dili na sa kiryakon, kundi eklesya. Ang naasi mo na huna, kiryakon, house of worship. Taka lang. Pataka lang. Nya siya nga, ang church mao nang katawhan nga nagsunod sa kabubuton sa Dios. Kadaghan nag-angkon-angkon nga nagsunod sa kabubuton sa church po sila. Kanang naas gobyerno nagsunod po sa kabubuton sa subra sa kitong balot church po sila. Unsa man gyud nagkapahimo sa church? Sige daw. Ana sa magwayon. Sige. Ihatag sa kong definition ang etymology niya. Dili magbase ta sa bote pasabot sa Biblia. Mo lagi ako pangutanan nimo. Ihatag sa ako ang definition kung unsay buot ipasabot-an ng word nga church nga naa sa Biblia. Ang ako rang nahibawan dili na simbahan nga literal. Ayo lagi og tawag anang Dili na imuha ng simbahan nga literal. Opinion man Kaya nimo. literal Ayo ko pa. tagig opinion ba? Ayo ko tagig opinion. Tagai ko og eksaktong ebidensya kay para mutuo ko nimo. Yung tagaan ko namang opinion. Way pulos na nga istorya kung opinion na imong ihatag sa kuha. Sige daw. What is church? Ihatag sa kuha ang etymology of church. Mao man na akong gamit sa argumento nimo. Dili wala man ta di paminaw ba? Wala man ta ergo dinhi kung unsa imong opinion. Ang atong gierguhan dinhi ang tinuod. Ayaw ko tagaian ng imuhang. Amo man ang ako di ka magkwasyon kay imuha man na. Ang point nato, ang kamatuuran ba, ang tinuod ba? Nang tagai kong ebidensya. Ako mo provide din akong ebidensya, mga definition. Di ba? Di ba? Delikado na sila eh. Wala maluoy lang ta. O sige, samtang nagpaabot na niya, breaks at mga sir, breaks. Sa hindi pa po nakapag-follow sa mga pages po natin, i-follow niyo po yung mga pages po natin, RJ Horolanciano II, TV Apolia Punto Argumento page, Kuya Apologies TV page, and RJ's Vlog 2022. And pwede rin po kayo mag-send po dyan ng Facebook stars. And also,
sa ating po mga channels. Sa hindi po nakapag-subscribe, subscribe po ninyo yung mga channels natin, The Lay Catholic, Apologist International Official, RJ Santo II TV, Kuya Apologist TV, and Barrio Kawayan Religious Forum. And pwede rin po kayo mag-send po din ng super sticker, super chats, and super thanks. And maraming salamat po sa mga kapatid at mga Katoliko na ulis pong tumutulong sa programa po natin. Maraming salamat po. Nang dahil po sa tulong at suporta po ninyo, ang programa pong ito until now andito pa rin po sa social media. And until now din po, nangangailangan pa rin po tayo sa tulong at suporta po ninyo dahil wala po kami magagawa rito mga sir, mga ma'am, kung wala po yung tulong at suporta po ninyo. Sa gusto pong tumulong, sa gusto pong sumuporta, pwede po ninyong ipadala ang tulong at suporta po ninyo sa pamamagitan po ng ating mga account numbers dyan po sa ating pong screen. And pwede nyo po kaming i-message sa ating pong page kung via remittance po yung papadala po ninyo. Maraming salamat po in advance. Okay, so balik ta sa ato ang tawag ining program. So sige, tagay ko definition, Mr. Magwayon. Ayaw ko tagay ko opinion ha. Opinion ginako kay solo rawas ang nga ban. So abot pa sa butan ni nakig-ergo kong opinion. What Di paminaw, wala tay tawag anang adto ang tinuod ani kay puro man opinion, paita pud anang musulod lang kanya pagka man opinion rin mong ihatag nako. Paita pud ana. Ako itawag ang mga ebidensya gipanggunitan. Ang problema sa imo kay puro opinion. ang imuhang gigunitan kay puro na self-serving. I-define daw ng self-serving daw. I-define daw. Kung saan nga document ang self-serving? Sige daw. I-define daw ng word na self-serving. I-define na to ang kanang self-serving. Kanang ikaw ra po'y nagpamatuod sa inyong barog. Nga walay nag-witness ba? Maura na siya. So, kanang 27 fundamental doctrines of the Seventh-day Adventists na gisulat ni Ellen G. White, self-serving po na. Sa Biblia, managi ka. Managi ka. Ito ang pag-self-serving. Di basahon mo sa Biblia. Diba? Wala yung mabasa sa Biblia, Seventh-day Adventist, wala. Wala po yung mabasa sa Biblia nga si Ellen G. White Propeta, wala po na. So, buot pasabot ka na pag-ingon ninyo nga si Ellen G. White Propeta, self-serving po na. Sa ilaha, sa Naingo sa kaugalingong barog. Dili. Ang kana inyo ha mo self-serving. Ani magway na. Ang kalainan namo og sa inyo. Sa amo ang mga Katoliko ang mohatag og information mga eksperto. Mga eksperto ba? Sa natad sa kasaysayan, sa natad sa medisina, sa natad sa siyensya, ana ba? Mga eksperto. So naa sila credibility nga mosulti og information ilabi na in terms of church history. So siyempre ang kanang tawagan ng mga dagko nga mga publications, for example, the Encyclopedia Britannica, kanang Britannica publication o kining Grolier publication. Mangutana sila pinakauna dito sa gitawag og kining mga eksperto anang simbahan na. Pagkauman kung unsa ang ihatag information, i-counter na sa not less than 4,000 editors before na i-publish ang information. The fact na na-publish ang information na ang simbahang Katolika gitukod ni Ginoong Jesucristo buot ipasabot tanang eksperto mituo ana diri lang kay Iglesia Katolika. Muna sa inyo bisan pagkapila mo musulti nga gitukod mong Kristo ibutang gyud na dito sa encyclopedia nga kamo gitukod mo kano. Ngano man kay ebidensya gitukod mo gyud kano. Sige, last word, Mr. Magwayan. Mataas ang akong oras sa imuha nga wati pulos ni diri. Sigo tanana ni. Sige. May pulos nga makadaghan kag views, dako kag sweldohon ana. Daghan naman akong views daan sa pag di ka mosuod. Makadaghan lagi. Ayaw tawag anang isulti nga tungod nimo daghan ang views no. No. Ngano man kay kini ako ang tawag ining nga ko ang page bisag wala mo niabot og not less than 39,000. Kini ako ang page ha. Kana lang page ako ha. Bisag wala mo. Pero nganong mo tawag ining mo subscribe or tawag ining mo follow man sa ko ang page ngano man daghan sila makatunan. Di tungod nako kundi tungod sa Iglesia Katolika gigamit ko para tudluan mo. Pa problema ka di man gud mo patudlo.
Maghimo magud mo inyo ang kaugalingong linya mo nang perminti mo sige, last word. May kagalingon ako. Last word. Sige. Kay siyempre gihimo man nimong balikan tatong December 25 kay gihimo man nimong tradisyon nga dili mabasa sa Biblia. Sa to pa iyahag yun na sa tao, gikan na sa tao nga tradisyon. Og dira gyud nagsulti nga mismo si San Pablo ba to nagsulti nga mag-andam sa mga filosofiya sa mga tao nga kini wala magikan sa Ginoo kundi sa tao ra. So ato yung maklaruhan nga maigo gyud pod mo ani kay ang inyo puro man tradisyon ng inyong pagtulunan. Unya og itres ng inyong tradisyon gikan man sa pagano. Mao na nga murag maglisod ta og tres og sa Biblia pangitaon kay dili man gyud dito makitaan sa Biblia. Unya og mo argumento ta Biblia ray basihan. Mudagan man mo dayon sa kasaysayan. Unya og sa Biblia moingon dayon mo wala may katungod nga mo interpret kay kuan ra sa to pa para ra ninyo ang Biblia. Wala na milabot, dili na mitawan Sige. Para ra man ninyo goro. Sige, mutubag sa ko kadali ha. Una, kanang December 25, kanang petsa niya sa pagkatao, apostolic tradition kana. Buti pasabot, ilan nang nadawat from the apostles. Gi-practice na mismo sa mga apostoles, pero ang ilang ginapractice kani adto dili celebration kundi commemoration. Gina-commemorate nila. Mo bitaw kabalo sila anos ang mukambyo ang tawag ini nga edad ni Ginoong Jesucristo. Kanang pagsulti tradition manggod dili na minugna og tao. Na may gitawag og human og divine tradition. Human tradition mo nang naasi mo una. Kanang divine tradition mo na ang magipangsulti sa mga apostoles nga giawat o gidawat sa iyahang gitawag og mga disipulo mo na gisunod sa simbahang Katoliko. Number 2 nga tawag ining point, kanang dili mabasa, wala man na sa Biblia kapag di mabasa dituuhan. Wala man na sa Biblia, mabutay pangutan ta kaganina, di angkon ka nga di na tawag ining mabasa. So buti pasabot, nagdugang-dugang mo. Diba? Mo ni klaro nga man-made teaching. Kana nga teaching kung di mabasa di tinuod, gikan na kang Martin Luther nga inyong gikopya. Mo bitaw nga kung tan-aw nimo ang Seventh-day Adventist kung tawag anang sa trabaho pa na prostitute ngano man bisag kinsang bisag kung sa kuan pa ba bisag asa nga doktrina ba doktrina ni Luther, doktrina ni Bates, doktrina ana ba inyong gipang connect giusan ninyo sa inyong tawag ining pundok gitukod og mga Amerikano. O for example unsa man ang doktrina nga dili inyo kanang Bible alone dili man na inyo kang Luther man na kanang tawag anang Sabbath keeping dili man na inyo sa Judaism man na. Unsa pa kanang Biblia di man na inyo sa Katoliko man na. So buti pasabot kung tan-aw na to kanang inyong tawag ining pundok prostitute. Bisag kinsa lang ang inyong ipang kutlo nya pagkaman angkon-angkon nga kamo tinuod. So dili na pwede kamoy nakasupak sa balaag kasulatan kay gipang tukod mo kano og wa moy otoridad nga mo korek-korek namo ngano man kay kanang inyong pundok gitukod lang ni abtong 1863. Third point, ingon nimo gikan sa mga pagano, unsay prueba? Taga-edo ko ninyo prueba. Wala man mo'y mahatag nga prueba. Ipasa na ko dira. Na. Inyuhan na pong tawag ining link. Ay. Naalag Ipasa na ko. Pareha atong tawag ka nang ipasa-pasa nimo nya pagkamon inyo ring link. Dili na mo link oy. Ano ba yan? Dili na mo. Bisan pagkatila mo magpasa-pasa, dili maguba ang information na gihatag sa mga dagkong mga libro. Di mamakak ang mga dagkong libro. Kapila di ba to na ako nagisulti din kung moingon mo tawag anang pagano-pagano na buti pasabot ang mga disipulo de sa una nagsaulog sa selebrasyong pagano. For example, si tawag ining Telesphorus o si Theophilus. Mga around 1st to 2nd century. Mga disipulo man na San Ignacio sa Antioquia, nga disipulo ni San Juan Evangelista. Pagano po to sila?
Astila na lang. Dili ba? Dili unta mag-ingon ana ba? Ayaw may tagain ninyo kuan. So, kung yung mo sa pagano na maghatag mo tawag anang ebidensya. Nya, pagkaman, ingon ka, ako ano ni panahon karon. Pagkaman, ingon ka nga mag-andam sa filosofiya nga hinimo lang og tao, actually kanang inyong filosofiya mo na hinimog tao. Abi nimo nga no, instead of musunod mo sa filosofiya nga gihimo sa Dios nga naa simbahan Katoliko nagihimo mo inyo. Wala kamo ang dapat bantayan, ngano man katanawa ra gud pag sa nga ko ang gipresent at bangan lang kunin mo opinion. Diba? So kanang imong opinion di nakalusot diri sa program. So okay, daghan salamat Mr. Magwayan, ha? Thank you kayo sa imuhang tawag ini pagsulod. Next time na pud ha. Next time na sad.